Hala, babe. Dako mo ka maisan diri, babe, no? Dako gyud babe. Kita ka na babe. Hala, babe. Paldo mo kay kunin mo, babe, no? Hala, kaswerte dyan ako ni mo, babe, oy. Swerte na gyud ka sa kuha babe. Kay di na ka magpalit og yuta. Unya, babe, basing naay mong asawa diri, aba. Dili man ta masakpan ato kay wa man to kabalo nga mo ato ko diri ah. Sige, babe, ha? Pasaog kita na. Ibali ni pangalan sa kong kamaisan ni mo, ha? Matik na babe. Tanan na kong yuta ipangalan ako si Muha. Unya, babe. Diri ara ta pirmi? Diri ara ta babe kay nindot kay view oh. Sige, babe. Da, kinsa man yung magsing pare man yun oh. Matay, kinsa man yung kauban. Siksi pa kayo oh. Grabe ni si pare. 2026 naman anta, pero wag yun nagbago. Chicks boy kipong kayo. For sure, wa kabalo si Mari. Nga chicks pare oh. Duda ko ning chicks si pare ba? Mura maglalaki. Maayo ani, adtuon ako si Mari para makita niya kung unsa ang ginabuhat ni pare. Hala, babe. May tao, babe, oh. Pasagdira na babe, ang importante kita. Bitaw, babe, no? Pero murag kaila to si mo, babe. Wala lagi to ay kabala ka babe. Bantay bitaw ka, ha? Basing maapasan ta si mong asawa diri. Sumbong to niya. Ay lagi kabala ka lagi. Di lagi tumato, dili lagi ta masakpan, promise. Bantay na gyud tawhan na ato. Hangtod karon ba? Wala pa jud ni uli. Duda na ko, naa jud toy kaditron ba? Mads. Oh, Pads, naunsa man ka? Mads, imong bana. Nadito ah. Ha? Nagunsa? Na, naikatanay-tanday Mads. Babae pag yun. Tagaan ko palagi, Pads. Kay dugay kay ni uli. Na, atuwa dito Mads. Aron maopsan pa nimo. Sige, Pads. Salamat ha. Gibib, ha? Wala ka na siguro ko, babe. Kay udto-udto na, oh. Unya na paglakaw babe, panagsara ta magkita ba nya mo lakaw ka dayon. Alangan, no. Naman ko'y client karon. Unahon pa na imong client kaysa sa ako ah. Dili, man good, babe. Panginabuhi, man good ni ako, ah. Para na ko ihatag sa imo, ba? O sige oy, lakaw na. Hoy! Be! Nanaawa, babe. Nasakpan ta, babe. Unsay pasabot anak? Pasabta ko. Be, wala naman eh. Mao, Jud. Unsay mao jud? Wa jud mo gabai? Nagsabak-sabak jud mo dire? Uy, day. Dili nga na, day. Nagpakuha rin taong kong tungaw. Okay be, nagpakuha naman siyang tungaw. Kuha sa inyo hangnaw? Nasakpa na gali mo? Mo di na ipajud mo? Unya, ikaw bayuta ka. Baga jud kay kagnaw. Dali ra gud mo dire be. Be! Magandi! Mga boys jud mo ha?